Mas daghang medalya ang nabitbit sa pagbalik sa mga student athletes sa DepEd Lapu-Lapu City Division atol sa CVIRAA 2025, itandi sa nakalabayng tuig. Niadtung tuig 2024, baynte ang nalangkat nilang mga gold medals. Apan karong tuiga, misaka na kini ngadto sa 29. Labing daghang gold nga nalangkat ang mga student athletes sa arnis nga miabot sa 16. Unom sa dance sports, duha sa chess, duha sa billiards, usa sa archery, usa sa long jump ug usa sa triple jump. Samtang sa labing unang higayon, may mga student athletes na usab with special needs nga napada ang DepEd Lapu-Lapu City Division alang sa special games di nakakuha sila og usa ka silver ug upat ka bronze medals. Gipahibaw ni Lapu-Lapu City Schools Division Superintendent Dr. Marilyn Andales nga mas dako ang financial incentive sa mga student athletes sa Lapu-Lapu City nga nakalangkat og medalya karong tuiga. Karon, 7,000 pesos na ang kaniadto nga 5,000 pesos sa matag gold medal, samtang 5,000 pesos na usab ang matag silver medal gikan sa 3,000 pesos kaniadto. 3,000 pesos ang dawaton sa bronze medal nga kaniadto 2,000 pesos. Mas dako usab ang incentive nga dawaton sa student athlete kung makahipo siya og duha o baka tulo ka mga medalya. Karong Marso 27, gikatakdang iapod-apod ang financial incentive. We're happy with the performance of our athletes. At least nag-increase ang number of gold medals. Gawa sa competition, although mo na itong first, pero ang ato is ang learning experience sa bata may mas importante. Nga pwede siya makihalubilo sa uban ng mga tao. Ma-develop niya ang uban pa nga mga life skills.